Pagpamusil na adlan sa mga barangay tanod. Biktima daling gidala sa hospital. Mga pusil sa mga pulis, iplastiran aron masakpan ang magpasalba karong Pasko ug bagong tuig. Dulan 5 ka milyon ka pesos nga isdang pinabuthan, isakmit sa mga sakop sa Navy. Financial assistance sa mga senior citizen sa dakbayan sa Sugbo, ipanghatag sugod karong adlaw. Terminal nangandam sa pagdagsa sa pasahero karong Pasko. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani nang mabalita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlang Lunes, petsa 22 sa buwan sa Disyembre, tuig 2014. Ako Dennis Tano. Amo nang ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Aron di makapabuto sa ilang armas sa nagsingabot nga adlaw sa Pasko ug bagong tuig, gitabuna na ang mga sumbuhan sa armas sa mga sakop sa kapulisan sa Sugbo. Magatubang og kasong administratiba katong mga pulis nga masakpang makapabuto gamit sa ilang mga service firearm. King Perez, Sugin Limi. Sa flag ceremony sa mga sakop sa Cebu City Police Office, gihimo ang pagtabon sa mga baba sa ilang mga pusil gamit ang masking tapes. Mausab kini ang gihimo sa Cebu Provincial Police Office uban kang Governor Junjun Davide. Matag tuig gihimo ang muzzle taping, paglikay nga malambigit ang mga pulis sa indiscriminate o illegal firing sa armas matag panahon sa Pasko ug bagong tuig. Susiho ng mga armas human sa bagong tuig ug ipaubos sa administrative investigation ang pulis nga makapabuto sa iyang armas. Ang gibuhat nato is masking tape or any tape nga in that matter matanggal man gyud kung naagyo interest nga tanggalon mo nang atong gibuhat is nice signature nga gisayna nato. I am confident nga atong mga police, ang Cebu Provincial Police Office and even the police stations sa kalungsuran are vigilant na ini, and they will also practice, they will also do the same thing, no? Nga dili pataka lang niya pabuto. Hagit karon sa officer in charge sa Cebu City Police Office ngadto sa mga sakop nga pulis kadili untang usaka ang insidente sa mga krimen sud karong panahon sa Pasko hangtod sa sinulog sunod tuig sama sa insidente sa mga pagpangawat o pagsiaw sa mga mangunguot. I would like to remind you that I do not believe that during Christmas, during Yuletide season, the crime incidents go up. It depends on our vigilance. It depends on our dedication that we do not allow this to happen. Gimando sa officer in charge sa Cebu City Police Office, Senior Superintendent Conrad Capa, ang pagbantay sa trapiko karong holidays ug pabutangan og mga pulis sa kadalanan matag rush hour. And so while the people of Cebu City celebrates, we will work. King Perez, News 5. Nanghatag og cash incentives ngadto sa mga sakop sa Provincial Police Intelligence Branch ug Balamban Police Station ang kadagkuan sa Cebu Provincial Anti-Drugs Abuse Commission subay sa mga malampusong anti-illegal drug operation. Si Governor Junjun Davide may mihatag sa mga cheque ngadto sa mga pulis nga may kantidad og 478,000 pesos. Makadawat og 3,000 pesos ang mga sakop samtang 5,000 pesos alang sa team leader kung mobalor ang mga nakuhang droga sa kantidad nga ubos sa 500,000 pesos samtang 5,000 pesos sab ang mga sakop og 10,000 pesos sa team leader kung mo kantidad og kapin 500,000 pesos ang nakuha nilang drogas. Aron po ma-encourage ang atong mga police officers who are involved in this campaign, and even those other police officers who may not be involved in the campaign but also battling other forms of criminality. Gipaybaw sa panamunuan sa Cebu South Bus Terminal nga di na kinahanglan pang magdugang og bus de paseruan nunod sa kasaulogan sa Pasko apan dugang security personnel ilang ipakatap sa CSBT sugod ugma. Jinky Bargio, Suginlimi. Gipanglantawan nga sugod ugma inanay nang mudagsa ang mga sumasakay pasud og pagawas sa lalawigan sa Sugbo. Mao nga dugang gwardya ang gikatakdang ipakatap sud sa Cebu South Bus Terminal agig pagpahugot sa seguridad sa dapit. Matud sa Operations Manager sa CSBT, dugang 20 ka mga sakop sa Capital Security Unit sa Kapitolyo ang magsilbing augmentation sa mga gwardya.
ug maoran pero karon mamanta mag-expect kay daghan ng pasahero kay di man gyud para sama sa bitaw kalagkalag ug sa Semana Santa. Murag kaya mga wala may klase ubang mga estudyante nang uli na maghapon. Bisan sa pagdagsa sa mga pasahero, giklaro ni Dusaban nga di na kinahanglan pang dugangan ang mga bus di pasaheroan nga mobiyahe panahon sa bisperas ug mismong adlaw sa Pasko. Wala na na kay murag okay ra man murag ma-accommodate ra sa atong mga buses ning mga pasahero nga mo tunga ugma o sa 23-24 mo daghang pasahero. Gilauman nganing panahon sa taas nga bakasyon, musakasab ang kita sa CSBT. Jinky Bargio, News 5. Gisaad na karong adlaw ang gisaad nga gi-release na ang gisaad nga 13-month pay sa mga construction workers nga nagwelga ni atong Sabado sa may Cebu IT Park. King Perez, sugin nimi. Inay nga manood sa ilang mga trabaho, nagdumili kining kapin usa ka libo ka mga construction workers sa Avida Tower 1 and 2 sud sa Cebu IT Park. May reklamo sila sa ilang agency nga Adventures Multipurpose Co-op tungod sa kapakya sa paghatag sa gisaad nga 13th month pay. Ang AMCO, gipalabuan nila mo release tunga sa December dili kay tunga hinapos sa December so nilabaw gyud sila. Mao na gibiliban sa mga tao sa ilaha. Kay ngano, gipalabuan man gyud nila. Matod sa operations in charge sa AMCOOP sa Cebu, aduna kunoy problema sa pagprocess sa ilang 13th month pay. Gipasaligan niya ang mga nagprotesta nga makadawat sa 13th month pay sa di pa ang Pasko. Last week ron nagproblema kami sa billing pa konti. Sa cash na mo. Humanwa episode ang ilang 13th month pay sa ilang sweldo niadtong Biyernes sa gabi nakahukom ng libuan ka mga mamumuo diri sa Avida 1 and 2 towers sa Cebu IT Park nga mupahigayon na silang pagprotesta ug di sila man trabaho hangtod mahatag ang ilang 13th month pay ug uban pang mga gisaad sa AMCOOP karong buwana. Nataha po sa mga construction workers nga wala girimit ang ilang SSS, PhilHealth ug Pag-ibig contribution. Mipasangil usab sila nga wala gihatag ang double pay kon adunay holidays nga gimakak sa operations in charge sa AMCOOP. Ito nila is MDC kasi binibil namin sa kanila, no? So nire-remit namin yan. May counterpart kami as employer. So binabayad yan. May mga resibo tayo sa office kung gusto niyo makita. Personada mo trabaho tungod kay pamilyado. Karon i-assign niyo ang tao sa critical na area. O niya ang tao nakahibalo na nga wala ninyo girimit ang is. Mo trabaho ka na sa area nga inyong gi-assignan nga delikado. Kay mahulog na tawhana quits ngano wa may remitan sa is. Gireklamo usab nila nga why grace period ang mga malate sa trabaho ug ang salary deduction nga gitawag nga labor cost. Kini si Marlon na tingakon ngano dunay deduction ang iyang sweldo kung mogawa sa trabaho nga sobra na sa ting time out ni ini. Sa usa sa iyang mga weekly payslips, miabot og 113 pesos ang deduction. Tigpanso ko alas 6:30 alas 6:25. Okay, igawas nimo. Mugawas ko kasi sumasa mo ang toolbox dire nga ang mugawas ko no panalitag mo alas 4. Kinahanglan mo kapin og mga G's. Why labor cost? Why labor cost mo ipatakaran dire sir nga og alas 4 kinahanglan og usa oras basta kapin og G's why labor cost. Mupanso ko sir og 15, 20 ang kapin. Mawalan gyapon. Na labor cost dagko kayo. Way kasaban. Way kasaban. Sumurag nahog nga wa gid mo kasabot nga nung labor. Wala sir. Wala pang utara mo sir. Wa may kasabot nganong naa lang gyapon. Titingnan ko yang kung ano ang kanya na i-review ko yang kung bakit. Laing gireklamo sa mga construction workers ang salary deduction nga gitawag nga capital build-up. Sama kang Albert, 50 pesos ang menos matag semanang sweldo ini alang sa capital build-up. Sa isa yun sa mga ko ginagamit sa mga expenses ng mga expansion namin ganun. Pero once nag-resign sila makukuha naman nila lahat yun. Walang bawas yun. Namalik ra sa pagtrabaho ang mga construction workers. Human gisaaran nga moabot na ang ilang 13th month pay karong adlaw. Tun-an pa karon sa mga nagwelgang construction workers ang sunod nga mga tukmang legal nga lakang sa ilang pagpakigbisog sa ilang katungod isip mamuo gawa sa pagwelga. King Perez, News 5. Hapsay ug malinawon ang pagpanghatag sa financial assistance sa mga senior citizens sa dakbayan sa Sugbo karong adlaw. Ray Pasaporte, sugin nimi. Dunay sistema nga gisubay ang mga senior citizens sa Barangay Guadalupe. Mao nga ingon ani kahapsay ug way nagbagulbol.
Gani dinhi pa lang sa kilid sa entrance sa sports complex, matag dunay maabot nga senior citizen nga mo presentar sa ilang ID. Ang God focal person mao'y mangita sa ilang numero. Humanini, musod na dayon sa sports complex ang beneficiary nga dunay dalang gamay nga papel kung asa sila muduol nga tellers. So, sa may imong palito na ng 3,000. Pagkaon lang. Pagkaon. Tambal, patay gi-maintenance. Tambal. Para sa crisis. Malipayon sab ang 72 anyos nga si Lola Martina Humania madawat ang iyang bahin. Salamat unta og napagisunod. Nga ikadugang pantong tambal, may pagkaon namo, gata kay importante og tambal. Pasko man ron. Oh, napon magpalito para pamasko namo po sa akong pamilya. Citizens. Hapsay man atong kuan, distribution, mayong pagka-prepare nato sa iyo kay nangabot diri. Kapin sa 4,000 ka senior citizens ang makadawat sa Barangay Guadalupe lang daan. Gilauman nga sunod tuig, madawat na nila ang kuwang nga 2,000 nga financial assistance alang karong tuiga. Magpasalamat ko sa city government, labi na ko po sa mayor. Salamat kaayo. Ray Pasaporte, News 5. Mukabat sa 4.8 million pesos ang kandidat sa mga pinabuthang isda nga nasakmit sa mga sakop sa NAV 4 kaganina. Leslie Caminada Vistil, Sugin Lime. Galing ba yan sa Dynal Fishing? Nakadawat og taho mahitungod sa illegal nga pagpangisda nga gihimo sa mga tripulante niining MV Christopher ang mga sakop sa Naval Forces Central. Hinungdan nga tulo ka semana kining gipanid-an. Ilang gikatingakon nganong nakasudni sa pantalan sa Sugbo nga wa kini kumpletong dokumento. May intel report Na? na may dadaong na isang oversized fishing boat sa Pier 5 na yung maraming dalang isda galing Palawan. Oo, actually, pabalik-balik yan. Binantayan namin yan lately nung nakarang buwan, mga last week ng November. So, dumaong yan sa Pasig. Then, one naritikan at saka nakaalis. So, maraming may connection yan kasi hindi basta-basta na hindi basta-basta nadadaong ka sa isang lugar na wala kang connection. Lalo na bawal yung produkto na bawal na product yung inaano mo, yung regulator mo. Base sa paghiling sa Chief of Fisheries Regulatory and Law Enforcement, nasuta nga pinabutan ang maong mga isda. Ang examine ng mga isda, positive yun siya for dynamite fishing. So, kasabot nga kuha siya sa dinamita. Nga pa yung isda, minus na yun siya ang atong makuha. Mas gagmay na siya ikumpara sa unang panahon. Kay ano man ang iyang pagkuha. So, ganon siya, dili siya katubo. So, gagmay pa, nakuha na siya. So, gagmay na lang agad ang atong Matod sa usa ka tripulante sa mga fishing boat nga nagpailasangan nga nene nga igo ra nilang gikumpra ang mga isda sa Palawan ug itumod dinhi sa Sugbo. Wa sila masayod nga gikan kini sa illegal fishing. Namimili lang naman kami doon. At sa Palawan at binibinta namin dito. Hindi naman alam kung saan galing yan ang kanilang huli. Basta binibili nyo lang. Gisubay pa sa mga otoridad kung giun sa pagsud sa mga barko sa pantalan sa Sugbo nga wa may papilis. Leslie Caminada Vistil, News 5. Giambush patay ang usa ka balabal driver nga dunay sakay nga duha ka pasahero niadtong Sabado sa gabi sa Dakbayan sa Toledo. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Gihulagway sa 17 anyos nga saksi ang nitabong pagpamusil ni atong Sabado sa gabi dinhi sa Diosdado Makapagal Highway sa Barangay Poblasyon Dakbayan sa Toledo. Din usa ang namatay ug usa ang kritikal ang kahimtang. Ang mga biktima mao ang habal-habal driver nga si Joel Danlag nga dead on arrival sa Tambalanan ug ang usa nga naangol nga si Hil Pialago. Giyong dunay angka si Danlag nga duha ka tawo samtang nagpadung sa merkado. Ang gikatagbo ining motorsiklo gisakyan sa gunman, mi-U-turn ug gisundan ang biktima ug namusil. Nanagan ang mga sakay sa biktima paingon sa Toledo City Police Station nga 200 metros lang gikan sa nahitabuan. Upat na motor gito siya na ang paghagpa na sa imong manghod kay ang duha ka tawo nga yung bakre nagdaga na pa sa postisyon. Pero gibalikan siya. Wala. So, kato nang pag-record yun niya. Pagdayan na sa ilon na ba? Loy kay tao ba dahil nga pagkaigo,
Nagunit taon sa motor ng hagba siya niya. Gibalikan pag nila balik buto-buto murag katulog. Taupa to primero. Mutong diha na siya kuan. Matay o. Nangayo og hustisya karon ang igsoon sa biktima, samtang nagtuo ang kapulisan nga dunay nasuko sa namatay. Unta nasilay konsensya amo lisod man sad kayo mo makikuan mi nila kay inana good wala sad mi idea ba og naba siya kontra or wala mo nang kami ang ila konsensya na lang yun mao ra gyud namo Siguro, inianin pagkahitabo doon na siguro na yung mga lalo sa unang panahon, doon na siguro na yung mga kuhan namin ng pagdumot. Kaya nagpamusil mo na sila, doon na gano'n sila mga ngayon mga kontra gano'n sila. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Duha ka lalaki ug duha ka babae nga nasikop sa mga otoridad tungod sa kalambigitan sa ilegal nga drogas. Ang tulo suway nga nagdala og Nubain sud sa CPDRC samtang ang usa nasikop sa buy-bust operation. Ray Pasaporte, Suginlimi. Inay mo bisita lang sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center lakip ng Gibal karon sa naisgutang pasilidad. Ang duha ka mga babay nga nakuhaan og 6 ka ampules sa Nubain nga suway nilang gipalusot ni adtong Sabado. Gingong gisud nila sa ice ang Nubain ug way swerte kay nadiskubrihan kini sa mga jail guards apan ang mga dinakpan mihimakak sa pasangil. Tawag ko sa kanang gitawag ko sa guard nga kauban mi mutugan ko kauban mi pero wa ko kabaw unsa na ang katuil unsa ang kanang kuan ang nibaw-an ra namo ice. Naluin mis baka ato pagkuan kay bugat ba duha man ka putos di amo sang ipasot kay kung kabaw kami nga naisod di mo lahos. Pagkahapon nakuhaan sab og 6 ka Nubain ampules si Christian Louis Birbisada nga iyang gitago sa iyang kinataw. Nasakpan kini dihang gipahubo sa jail guard. Kasi mong gibisitahan pa? Wala man, sir. Ha? Wala. Gibisita ka nito? Niya? Sir. Nagparang na itang lubi. 5 campions. Di mo tanong lutang. Sa? Tulog, sir. Isa. Brief? Isa. Ang kinataw? Isa lang ang gibisita. Yung mga amigo? Pinaagi sa buy-bust operation nga gipahigayon sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch niadtong Bernes, nasikop ang 27 anyos nga si Vincent Gabutan sa iyang panimay sa Barangay Guadalupe. Gawas sa nakuhang paketing shabu nga gitunol sa dinakpan. Dugang shabu ang nakuha gikan sa iyang lawak uban kining pinutos nga mga Nubain ampules. Doon na say nagkadayang klase sa armas ang nadiskubrihan nga sama og gihimong koleksyon sa subject. Ipaubos sa ballistic exam ang maong mga armas aron masayran kung gigamit ba kini sa mga pagpamusil. Giangkon sa dinakpan ang pagpamaligya og illegal nga drogas apan wa kini mutugan kung kinsa ang iyang supplier. Nasayran ang kalihukan ni Gabutan human makadawat og taho ang buhatan sa CIB. Armas mga Ako. dugay na negosyo ni sir sa Ako pa, pag-April pa man. pag April. pero unsa man ka nang like na mo provide nimo then Ako rin ko na ako kwarta. how about sa kaning mga armas o kaning mga bala sir? Ginawat mo na naman. Mga rinda ba? Narimate na mga kuha na siya. We receive some of the information through phone calls also sa mga atong gikuanan, ma'am. Naghatag information sa amo, so based on the kuan, ma'am. Kana pa atong gikuan, ma'am, i-validate pa karon kay sa nakuha na itong mga armas, ma'am. Ray Pasaporte, News 5. Usa ka biktima sa pagpamusil daling nadala sa sa mga barangay tanod sa hospital. Mubalik si Ray Pasaporte. Nasundan sa news team kining patrol car sa Barangay Santo Niño nga nagkarga sa biktima sa pagpamusil. Alas 10 ganihang buntag sa may South Road Property SRP. Daling gida sa Cebu City Medical Center si Jeffrel Sisam kinsa nagpingit sa kasakit sa samad nga iyang naangkon sa tiyan.
ang biktima nitugan sa mga tanod nga usa ka charred nga taga Minglanilla maoy ni pusil kaniya. Naagyan sa mga tanod ang nahitabo og nagtuo nga nagduwa-duwa ang biktima og suspek kay ilang nakitaan nga gigukod ang biktima sa suspek nga nagbitbit og pusil. Pag abot sa tangkungan, buto na bang. Butog tuyok na ko. Pag tuyok na ko, bukod na mong wala na may kapas yun. Apanwa na maabdi ang sospek nga daling nakasibat sakay sa motorsiklo paingon sa dakbayan sa Talisay. Sumapa ni Piuto Alfredo Paandan nga iyang naistorya ang gwardya sa PhilInvest ug nasayran nga sakayra ang biktima og sospek sa usa ka motorsiklo nga nihunong duol sa poste. Nakita sa security guard yes, at bank sa PhilInvest. Yan nakita, nagstura na ng duha. Yung usa ka motor ay nakita. Pag-ukap sa U-box, nakakita ting ito. Kuan, sa nang pusil, nindagan. Yan, nawag duha ito ba kay Gugukod. Bang. Nabilin pa ang kabhang og slag sa gituhang kalibre 45 nga armas. Ray pasaporte. News 5. Mibahad si Cebu City Mayor Michael Rama nga mosang-at og kaso batok sa mga konsehal nga kaalyado sa Bando Osmeña Pundo Kauswagan kon BOPK kay wa nila aprobahi ang budget alang sa solo parents ug ang planong pagtukod sa Cebu City College. Nasayran nga sa halos 20 bilyones nga proposed budget ni Rama alang sa sunod tuig, kapin 13 bilyones lang ang giaprobahan sa konseho, diin mas gamay ang budget sa buhatan sa mayor kung itandi karong tuiga. Matud ni Rama, iyang itugyan sa City Legal Office ang lakang sa pagpasaka niya og kaso karong buwan sa Enero. As I have made a statement earlier, thanks, it's better than nothing, but all that are ought to be better, I will better. And we will file cases, especially on acts that does not belong to them, and it's constituting, arrogating upon themselves the power of the mayor. And that is for me already going beyond and encroaching that prerogative, and I will bring that to the Ombudsman. Happy ka dito ngayong Pasko. Sa Georgia, mga kapatid, tulo kaadlaw na lang og Pasko na. Doon ay mga sektor sa Katilingban nga di gyud malikayan nga dili happy ang ilang Pasko tungod sa kahintang nila karon. Sa may ning duha ka tawo nga atong makaila karon kinsa kasamtaang ana asol sa bilangguan. Unsa ka ang ilang Christmas wish? Ato silang ilaylahon pinaagi ni Jinky Bargio. Siya si Lola Rosalinda, 70 anyos, usa lang siya sa labing tiguwa nga inmate dinhi sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kun CPDRC. Sud sa upat ka tuig niya nga ana sa sud, dunay Pasko nga sa ulugan niya kining mag-inusara. Mao nga igo na lang siya sa pagpatulo sa iyang mga luha samtang magsudong sa ubang mga piniriso nga anaa sa kiliran sa ilang mga anak ug kapikas sa kinabuhi. Maumalan niya ako. Pagkaramam ko akong anak nila mo, dalaw kay tungkol sa may kwarta. Karon mo, nagdili kayo kong dalaw sa may kwarta. Si Noy Emil, 21 katuig nang nag-antos sud ining gamay nga selda sa CPDRC gumikan sa patong-patong nga kaso. Tungod sa kadugayon, siya na ang gihimo nga kabuminarya kun tighusay sa mga kasungian sa mga preso. 21 ka Pasko na sab ang nagian ni Noy Emil dinhi sa bilangguan apan bisan sa kadugayon sa iyang pagpuyo dinhi wa siya mawadis sa paglaom nga makagawas ra siya og mahukman nga waysa sa mga kasong giatubang. Salamat ako sa Ginoo nga lawas. Pero alhipay sa mga na sila karon. Salamat sa Ginoo. Ang pagsaulog sa Pasko sa usa ka binilanggo, dili kini siya lalimitan di sa Pasko nga sa ulugon sa mga taong gawas nun. Tungod kay dinhi, limitado ang ilang mga lihok itandi sa mga tao nga tuwa sa gawas din mamahimo nilang buhaton ang gusto nila nga himuon. Aron paghupay sa kamingaw, gisiguro sa provincial capital nga mahatagan og kalingawan ang kapin sa 2,000 ka mga binilanggo dinhi. Ano yung atong alternative na sod? Ano yung atong kantin na sod? Ato nagibuha para pagtabang nila. Kaya pa itong tambal.
palit ka ng sanilas. Kung nga sila galo nga gusto mo rin diri, ato pa na kwarta dito. Aron makari diri. Karong Pasko, dunay mga pangandoy silang Lola Rosalinda ug Noy Emil. Wala man ako manganday ng Pasko. Tay? Wala mo ito ikuan. No, palit. Hindi na ako manganday. So ako lang yung pangas Ginoo nga may lagot panlawas. Ubas ko mga anak. Kaya ako daghan ko apo ma'am. Jinky Barrio, News 5. Mautad to ang mga balita sa Action Bisaya, kini si Dennis Tanok. Daghang salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!